5 ka traffic lights ang bag-ong gimontar sa Cebu South Coastal Road sa South Road Properties kun SRP sa Dakbayan sa Sugbo. Apan ang kalahian niini sa mga regular nga traffic lights, kini gikontrolar sa artificial intelligence kun AI. Saysay ni Attorney 𝗵𝗯𝗆𝗄𝗆, Assistant Department Head sa Cebu City Road Management Authority, nga doon na kini radar system queuing nga siguradong makalikay sa human error, itandi kung traffic personnel mismo ang magman sa trapiko sa maong kadalanan. Compared with the normal manual nato nga traffic management, just try to compare a manned intersection that we have in the Vistil and Coastal Road intersection, the 𝗕𝗵𝗄𝗆, and that of the 𝗵𝗵𝗵𝗵 intersection in the same coastal road. AI prevents human error. Lakip sab sa features sa AI traffic system ang pagbutang og pedestrian lane sa SRP. Sumala ni Erlinda Zamora nga dakong tabang alang kanila ang pedestrian lane aron makalikay sa disgrasya. Uy, Ginoo ko ma'am, murag dako jud king tabang ani ma'am kay katong pagmiagi wala koy kuan murag almost 1 hour gid na akong paabot nga ano sa hunong ang sakyanan niyo. Kay kusog kaayo manggod siya mo agi ana dire ni mahadlok mi ba kay di ba pila gud siya ka lane ang mo kuan niya. Wa ta kabalo iniglabang na nakalabang ta sa usa ni hunong ang uban nga sakyanan niya ang pikas nga lane wala pa day ni hunong. Gawa sa bag-ong gitukod nga AI traffic light system dinhi sa SRP, doon na say bag-ong giablihan nga dalan o road network sa 𝗵𝗵𝗃𝗁 intersection nga gitawag og SRP Bypass Road nga magsilbing alternatibong ruta sa mga motorista. Gani subay sa padayong pag-uswag sa maong teknolohiya, atong naabtan ang mga empleyado sa RMA nga mano-manong nag-ihap sa mga sakyanan nga moagi sa SRP Bypass Road. Gitahasan mi diri sa among planning department sa mag-volume counting mi. Traffic volume counting gikan sa 𝗵𝗵𝗃𝗁 nga kanang gi-open na nga maka left turn na sila o maka street going sa El Corso o maka right turn diri sa Talisay. Ang purpose ana para ma-determine sa among planning ug sa kadagkuan namo sa CCTO kung pila ka seconds ang ihatag sa traffic light. Sa laing bahin, wala na hinayon karong adlawa ang scheduled partial and temporary closure sa SRP Tunnel. Plano kining siradaan sulod sa unom ka buwan, subay sa nakitang mga hairline cracks ug non-functional lights sulod sa tunnel. Nagkanayon si Hongoy nga matod sa contractor na postpone ang pagsirado niini tungod sa uwanon nga panahon. If dili pa siya mo i-need sa contractor and DPWH, then let's extend. But we want to at least inform the motorists and the people nga mao gyud na siya ang atoang intensyon. Pero it really boils down to the need of the contractor manggod. If they have put up their scaffoldings, then we need to impose the closure. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV Cebu.